Straight to the point. Na ato tagag pagtagad mahigala kay ni ay usa ka babae nga na missing ni mga sukid dig paminaw didto ni Dakpayans Toledo ug unya nakita karon mga higala nga unsa ba nga wa na may kinabuhi ni mga kaygalaan. So ato mga reporters karon tuwa na sa area mga sukid dig paminaw ato tagag pagtagad pero sa dili pa atong hatagag background mahigala ang recap no sa nitabo kagahapon dito sa Dakbayan sa Toledo da niya karon si Radyoman Paul Lauro. Yes Paul. DYHP. RMN Report. Radyo man, Attorney Ropil, humana to makuha kining maong nga kasayuran kagahapon nga nakita na ang patayng lawas apan dugta na kining 12 anyos nga tinunan sa grade 6 sa North City Central School sa Barangay Poblacion, Toledo City nga unang gi-report sa iyang mga kabanay. In fact, gi-post nila sa social media ang pagpangita kay nadindiin naman sila pangita ining bata, Attorney Ropil, unya wa jud makit-i apan kagahapon sa hapon mga pasado alas 3 dunay medyo layo-layo niyang balay no. Maoy nakahatag og lead nga naara di ay didto sa may kasagbutan o kining nga naglibon nga mga tanom-tanom ang patayng lawas nining maong bata kay ang iyang iro nakatangag in town sa usa ka bahin sa tiil sa bata no. Ibong siya, uy, usam ni tiil manig bata. Iya pang ganing gipatanaw sa iyang anak mo tong ila ring gi-report alas 3 sa hapon sa barangay. So ang barangay, Attorney Ropil, ni response dayon ang ilang mga tanod ila ring gisumok katong katanuman dito og dito ila nakita ang maong bata nga gigait ang kamot, Attorney Ropil, so sa ka taas nga punuan sa kahoy niya nasagol po ni siya sa mga nanubo nga mga tanom-tanom nga gabi ba. So ang iyang gamay ra kayo kay kanang liston gani sa iyang gisuot nga pajama o kanang jogging pants, Attorney Ropil, na mga uso-uso mga batanon nga murag jogging pants na amnay liston sa kuan. Mora si gigamit ining suspitsado nga nahugog uyuan ra usab sa biktima, Attorney Ropil. No? So ang atong nahibaw-an nga sa diyang na baniog na dito sa lugar kay gikas gikas National Road, Attorney Ropil, musud kag iskina pawala dunay kartula diha nga nagpahibaw nga dunay lodging house. Ana kasud diha unya gisud yun nila ko kagabi umana ko madawat kining report. Lupad dayon ko kay kita may nag-duty sa oras ni Jikyo. Lupad din ko dito, akong gisumok ang lugar. Before ko niadto sa lugar, ako unang nahinabi ang mama nga si Christine. Unya gi-interview na to sa atong programa ni kasamang Binji. Unya si Binji na mo'y akong gitagaag higayon jud nga makabuylo sa pangutana kasamang Attorney Ropil, no, para ditso-ditso na sad ang atong programa kagabi. Unya mao to nga nabisto yun kining maong uyuan, Attorney Ropil, kay pag backtracking sa CCTV, Attorney Ropil, ako na nag-send po diya ang CCTV footage. Niangkas yun siya sa motor ining suspect mga alas 5 pasado ni atong pitsa 13. Okay, so kining babayhana mga kigala 12 anyos ni Radyoman Paul. Guwapa. Oh, gwapa na yung babayhana, no? Ato niya tagapagtagad. Tanawan ko na picture kadali names, no? Nya, hay man tong CCTV. Ang CCTV atong tagapagtagad ko, no? So na mo ni nahibaw-an nga kining uyuan buhata Radyoman Paul. Oo. Okay, no? Human sa 12 anyos. Oras, Attorney Ropil. Okay, kini. So ang kasya aning iyang uyuan Radyoman Paul. Oo, kanang motor, no? Nakuha ng CCTV, Attorney Ropil, sa mga lain-lain nga mga establishmento dito nga atong i-comment ang atong Toledo Police sa paspas nila nga backtracking sa CCTV. Oo, at least salamat kayo. At least ang Toledo Police kahimo sila aning kuha na dayon. So at least nakuha ni kay ang missing ang giingon na Radyoman Paul niadto pa ning Pebrero 13. Pebrero 13, mao lang CCTV, Attorney Ropil, nga iangkas siya nang iyang uyuan. Kini si GR, no? GR. Mao ni gihatag kay ato ning gisuyag gikan sa mama dayon ni Mayor Perales ay tabang masad si Mayor, in fact mao sila ni abagaron sa
funeral services ining maong biktima in town, Attorney Rubil, no? Onya dayon pag human dito sa funeral parlor, before miniadto sa before ta ni sirit sa police station aron ta hinabion ni mong suspect nga nagpabungbuang ni Attorney Rubil. Oh, napabumbuang. Kining kahoy Paul mo ni ang katong kagabi Paul. Dito gigaid. Oh. Oho. Siya diha Attorney Rubil nya looy kayo og ili na lang jud kayo nato i-describe ikaw ako makagitindan sa iyang picture. Wala na gyud no kay taas-taas naman ang mga panahon Attorney Rubil nga nakuan na kita siya. Unya atong na-interview ning kining lalaki Attorney Rubil nga mo'y nakakita sa hitabo no atong paminaw na akong interview niya dito ni sa crime scene Attorney Rubil. Okay, mo ni ang lalaki nga na-interview. Sige. Itong mga adlaw. Wala di kay labi sige sang gawan-uwan sad. Gawan-uwan ato nga mga pizza. Panahon na gud. Yeah, the other day, unsa man wala na mo ka kuan. Wala na Wala pa. Wala pa na ni Maho. Wa mo na tong kuan nga nakabantay mi nay baho niya. Unsa man adlaw na? Pila na kadlaw ka? Kuan man, the city, pizza the city to. Okay, mga wow naman kuno ni kadlaw yun. So, mga kuan na, dayo na yung Ato- wow kadlaw ang baho na kayo. Kuan maron, murag karon may kawalo. Oh, Nga 19 gapon 18. mga di city ana. The city. Baho unsa mo baho ang inyo kon murag duda jud mo unsa man ni baho. Ay kanang akong bata unta gay naman say partner mo gawas ta sila ganay paliton nga. Pagkatimaho ato nga nag-standby mi sa mua, wala ganahig gawas nga. Kung nasag mi magpakapanag unsa, ang kaganina naman nga nag-ubra ko sa mua, kita mo ko sa iro na ako nga, pilmiro, gi, kuwan sa kong bata, gihamag-hamag ang iro. Karon kay, yung siya, uy, kabaho ni mong patay, imiyata, imiyat na nga sa mong iro. Ito nga na nga, baho ni mong patay, ito, wat lang to, pag mga alas 3 pasado, nga ito sa skwilan ko sa kong apo, yan pagmangkon, pag uli, so kasi mo uli, kita ko sa iro, daggan, naigitangag ko, sa man to di. Akong giukoy, yung sagingan, wa man di sagingan, dito man sa unahan, wala kong daghag langas, ako po gyuta, akong gipakuratan kay basin og tangag og balik ba. Pagbutang niya, sa tilap-tilap ni akong gi apak ko kanang yuta, mo tudagan siya. Pagtan-aw na ko, buko-buko man sa tiil. Kay ang purma niya, mo man purma plastar, pero tiil gyud. Ito, siya kumbato na ni, gikuan mo. Wala tuo. Tuo. Kuan jud tay karang murag syagit ato mga adlaw. So mao to Attorney Rubil no ang atong pakikinabi jud sa kuan mga adlaw. kining taguon tala ni sa ngan nga Nick mao na toy nakahatag nilag lead so ni report dayon sila sa barangay matong adto na gitan-aw gisumok dito na nakitaan no. So ang atong mga sakop sa suko na human kagabi Attorney Rubil mga dayon na yung alas 9 no kay karkar soko man ni sila ang niresponde ni ining maog nga pagka-discovery ining patay lawas sa 12 anyos nga biktima Attorney Rubil. Ang atong ginatibok kay interviews mama Attorney Rubil sa programa na ni kasamang Benji no. Nakuan man to nato kay watay record ya to kay diretso na ta live na tato kay pass break tong atong gimo gabi Attorney Rubil kay nakaabot ko gabi mga kuan na gyud no mga diri na gyud sa alas 8 pasado sa area no o sa pag-interview nato. Nya si Mayor Paul, nakay video ana Paul kanang imong interview Paul. na sa Sukmed. Sa asa man, asa ni send mo? Sina na ko ni diha sa Sukmed Attorney Rubil patanaon lang. I-send ba kay atong ibalik og kwan before kay ato sa i-check si kasama nga Jane Gallardo to sa area ron but ato sa ipabati sa tanan aron nga kuan nato step by step nato kini mong panghitabo Paul. I-send og balik Paul, palihog Paul asa man dapitan ni mag-send. Kalit lang Attorney Rubil ako license na ani sa GC nato kagabi na sa Attorney Rubil. Bebe karon nga ato sa matagaan og kwan, ato sa matagaan og kini ni ang step by step nga presentation ang ato mga kaigsunan nga naminaw to karon. Straight to the Si point. kasamang Jane Gallardo to aron sa crime scene atong kuhaon ang report may galapos dili pa at sang balikan ning interview ni Radyo 1 Paul sa witness o kato naka-trigger nga maoy na mahinungdan nga na tuuran ni kining maong patayng lawas kay na missing ni mga higala
kining maong bata niadto pang February 13 deken. No? Unya naunsa bang hitabo aso kagahapon pa kagabi pa nakitaan. Atong balikan mahigala kining interview ni Rajiman Paul Lauro. Okay, play ko no names. Okay, gamay lang ha. Kani. Sige. Mo na ang pagpangita kagabi mga sugid tigpaminaw. Unya to na sa area ron ang atong mga kaubanan. Gamay lang. Okay. Unya unsa man ni nga asa man ang audio dong. Okay, gamay lang kay mga higala ha. Palay ko no ko sa audio. Kuha na ko no okay. Sige. Gamay lang kay mga kagalaan. Unya asa man to ang kuan katotoang iyang asang audio. Kuan sang audio kadali, no? Kay aron niya ato ning Okay, gamay lang kay mga kaigsunon ha. Ato sang tagag pagtagad ni ron. Og ato nga balikan sa Rajiman Paul Lauro ining maong report. Kuan ko ng audio nga mabati na to. Sige, audio ko no kay. Audio lang. Aron niya tong mabati ning kuan. Okay, gamay lang kay mga sugid tigpaminaw ha. Kay aron nga ato ning matagad pagtagad mahigala. Walay audio. Palayo ko Paul, balik ni Rajiman na Paul Lauro. Yes, Rajiman Paul. DYHP. RMN Report. Okay, Attorney Rupil, no? So, ang ato sa interviews mayor pagkagabi sa naapo diha unya kanang witness nato mao na naka-report sa atong mga barangay tanod atong mga barangay official, Attorney Rupil. Anak si Nick ato lang siya anggaan og Nick, although listener kay na nato siya. In fact, pag kadungog niya sa atong report kagabi nga mo adto ko crime scene, iya ko gisugat iya ko gigay dito sa lugar bisan og ngit-ngit na nagamit lang ta sa atong flashlight. So iya gigayad ang lugar nga dito gigaid og dito makita ang nalugta na nga lawas ining 12 anyos nga babae, Attorney Rupil, no? Kining maog biktima ang mama atong na interview. Okay, Paul, gamay lang Paul. Ato i-play balik ning interview na to kagabi sa inahan sa bata in town. Nga na-interview ninyo kagabi ni Kasambinji. Okay, sige, go ahead, names. Ma'am Christine, may gabi ini mo unya amuhang pahasubo there is DYHP, ma'am. Maayong gabi po. Bisan og dili maayo ang kagabhion tungod ani gidangatan sa imong anak karon pero amuang pahasubo nimo condolence sa tibuok pamilya, ma'am Christine. Salamat kayo. Kaning ni si Kuan, ma'am, Kuan gyud ni siya. Unsa ning orasa na kita ninyo ganiha kani si Crystal? Mga hapon na gyud mga alas 5 na kapin. Alas 5 kape na. Ang iyahang ang iyahag yung complete nga ngalan ani Crystal Joy Abarquez. Okay. Unya kanang na ang asa man ninyo na hibaw nga nakita na niya kung sa man kamo mo'y nakadumlang niya or dunay ni sulti ninyo nga nakita na sa kaganiha. Dunay ni tawag na mo nga naasya dito. So gitawgan ra mo. Gitawagan rami. Kaning ni ang sa ibo layo ra ni sa inyo hades planta? Layo ra kayo. Mga pila ka oras behion? Mga Dugay-dugay, gyud. dugay-dugay. So kaning niya pagkakita ninyo dito, kay kuha naman ni siya, unsa man ni ang lugar dito, ma'am, kanang hilit di siya, layo sa karsada or way mga balay? Walay mga balay, layo ra gyud sa karsada. Uy. Bag-o ni gibuhat ni karsada po. So bag-o ning karsada nga gibuhat diha. Simentado ni ma'am? Dili. So gikan sa karsada unsa man mulakaw pata didto mga pila ka minuto ing lakaw na to paingon ngadto sa kanang napalgan iyang lawas. Mga dili ko pa po di ko ka-estimate. So pag abot dito unsa man ni kanang hawan siya didto, hawan ang area or kalibunan dagang mga kahoy dagang sa kalibunan. So giunsa man sa didto kanang tinuodong ingon gitamukan og sige
balikan o gamay usab kasama nga Nestor no kay na putol tuning gikuan sa mga sukintig paminaw para Okay, mo ning inahan may gala sige ato balikan move forward kun okay. Ang katong kwan. O sige, ang inahan sa bata mga kagalaan nga mo ina interview. Okay. Si Jane Gallardo may gala to sa check sa crime scene kadali ha kay tuwa sa area mga sukintig paminaw. Si kasamang Jane Gallardo din dito nakitaan kini nga bata. Yes, kasamang Jane, kumusta na Jane? DYHP. RMN Report. Yes, Radyo Man Attorney Rufil, ani anata karon dinhi sa crime scene gyud. Apan atong ipangita lang sa karon Attorney Rufil ang agianan kay atong tudlon kung unsa asa gyud ni siya dapita. Ma'am, asa agion, ma'am? Straight diri. Atong lang tudlon Attorney Rufil kay medyo. So unsa man na Jane? Kagamay lang Jane. Kana na ang ituyo ko no ang imong kamera be. Unsa man ang palibot ana niya dai diha? Okay, establishing shots. Before ta mo suot sa unahan. Ito sa ipakita Attorney Rufil. Kadali lang. Nadyo kalibunan mong gid siya Attorney Rufil ang nahimutangan ni ining or nakit-an ni ang Okay, ining so gikan sa tong patrol, be asa gamay lang. Aron nga ato ma-present og mayo. Gikan sa tong patrol kalsada, dool ras kalsada ni Jane. Sudlunon si Attorney Rufil pero ang agianan diri kay patag ra sa gid siya. Oo. Diretsoon ra gid sa Attorney Rufil pero kani ang nahimutangan sa kaning pateng lawas sa katong 12 anyos na bata kay naamo siya sa kalibunan gyud. Okay, gamay lang. Asa man dapat i-parking na ato patrol karon? Makita na nimo, dool na nimo? Kani. Kana. Unya, sa sato pa, isod mo sa kalibunan, babe, tanawa ko no, balika ko no gamay dito sa patrol para ma-establish na nato nga unsa man na nga agianan, mingaw na nga lugar, way mga kabalayan, unsa man ang lugar ah? Balik ta kay Sige. ka sa highway ka gani Attorney Rufil. Okay. Kaya pag-load na to din kay sudlonon man ni. So daghan tag mga balay nga nakitaan pero Oo. ang gani di ang karsada, bag-o ni siya nga karsada. Bag-o ni nga karsada, ma'am. Paingon asa, ma'am. Ha? Lapos ra. Okay. Kadiyong ra gyapon ni highway. Okay. Naani siya Attorney Rufil. Naa siya karsada nga bag-o pero dili pa siya even nga sementado. Okay, Jane, gamay lang ha. Aron ma-establishan nato ba asa dad-ani mingaw nga lugar, way mga kabalayan nga makita nato diha sa lugar kasama Jane. Yes, sa pagkakaroon na Attorney Rufil, dinhigid sa area, kung asa gidala ang katong bata, wala naging mga balay din ni Attorney Rufil nga atong nakita gani kung gikan sa kalsada nga katong sementado gid nila paingon diri nga lahi na pud nga kalsada Attorney Rufil, puro na gid kahuyan, puro na mga kasagbutan. So gikan sa lungsod sa Toledo, padung din ha. Unsa man layo pa bukid ni nga bahin? Sudlunon lang siya gid Attorney Rufil, dili siya ingon na bukid pero sudlunon siya Attorney Rufil. Okay, so ang highway, kana na ang kalsada nga sementado, dayon itipas mo kanang kalsadahan nga wala na semento. Mao na siya. Wala nang siminto, bali bag-o man di ay ni, bag-o di ay ni siya nga kalsada matod pa Attorney Rufil pero ang kaning kalsadaha kay lusot ra gyapon ni siya paingon gid sa highway. Oh, okay. O sige, so kalibunan man na kayo diha. Karon Attorney Rufil kay naaman ta dinhi sa kaning kalsada nga ilahang bag-o nga gi-construct diri. So ang katong nalabayan sa bata or gibinlan sa bata kay nasud pag gid siya Okay. sa kalibunan. So atong susihon. Papakuyog ko no ano mga tao diha kasama Jane. Kaya to susihon dito asa dapit gigapos ang bata. Ito susihon. Pakuyog mo sir ha. Diri. Sir, palihog ko guan sir. 12 anyos nga gwapa nga bata ni taon, no? Ang gi gapos niya. O sige. So musuot kas kalibunan. Sus Ginoo ko mga kagalaan. Pakuyog lang sa kasarang Jessie kay nagpatudlo naman siya daan Attorney Rufil. So ato lang sudlon kay sudlonon man gud kaayo siya. Gamay kaayo ang iyahang dalan Attorney Rufil. So mo na area ha? Sudlon na medyo mingaw kaayo nya niog kaayo Attorney Rufil. So atong tan-out ari sir diri kay kung tuyon lang gyud og ani Attorney Rufil murag niog kaayo ang maong dapit nya murag wa gyud kay madungog nga mga tao dinhi kay wa man gyud kabalayan. Oo. Pagdaog kan mo na kadaka og mas diha kay murag foul ang baho ng kalakiharon kay pizza trisi pa man ni mga bata nga gidala. So karon Attorney Rufil kay naabot naman ta dinhi atay nakita alas.
Na dinhi Attorney Rufil sa ato ang gibarugan ana sa Sir Judge. So naay usa ka kahoy unsa ni nga kahoy Sir Judge? Lubi-lubi. Lubi-lubi? Sa sud gid Attorney Rufil. Isa ka kuno sa taas be kay makailata usang kuan unsa may dahon na na. Una lubi-lubi. Tanawa be? Lubi-lubi. O lubi-lubi. Lubi-lubi Attorney Rufil. Okay, so diha gigapos. Dinhi matod pagigapos Attorney Rufil ang katong maong bata na jud napagani baho gid Attorney Rufil no dinhi Oh. gid sa maong dapit nya ninyo na jud kay siya kay nasud naman gid siya sa kalibunan Attorney Rufil so walay makadungog kung in kaso mosagit pug ka dinhi panalitan lang gid Attorney Rufil walay makadungog kay natunga siya naubos pag gid siya Attorney Rufil nya daghan kaayong kahoy. Perti baho agad dyan, may pinakadaon tagag mas diha. Pastilan. Oo. Nakuan gid sa Attorney Rufil no? Pero karon kay makuan pag gid nato matimahuan lang gid gihapon nato ang dinhi pero grabe kaayo nga panghitabo gid Attorney Rufil kay kalayo sa ilaha nya naabot gid siya dinhi naabot gid siya og gidala ba gid siya gituyo ba gid sa Attorney Rufil nga way makadungog so in kaso pod og gitabunan to ang iyang baba atong higayon na Attorney Rufil samot wagi makatabang niya kay gawa sa walay mga balay din naagid siya sa kalibunan kung atunga gid sa kalibunan Attorney Rufil niya atong nahibaw-an nga medyo marag nabuwag na rabagid ang iyahang mga ubang party sa lawas ni Attorney Rufil Oo. sa kay tungod pod sa kadugay na pod ba naagta na gid og pila na gid kaadlaw ang maong panghitabo so gihigot pa gid siya so gituyo gid siguro siya ga kuan dinhi kanang bilin Attorney Rufil kay na kuan pa man nahigot pa man siya. So grabe kaayo brutal kaayo gyud ang pagkahitabo so unsa pod ka ang nasa utok sa naghimo ato Attorney Rufil. Kaya gihapit man pod gid nato sa police station Attorney Rufil ang mga suspect. Pero wa gyud di gid siya motingog. Di gid siya motingog bisan unsa maski ni hangi na gani ato ang mga pulis. Nga patingogon siya pero wa gyud Attorney Rufil di gid siya motingog. So grabe ka kalibunan og imong tanawon kuno og tuyo ka kuno sa imong kamera og ato kuno tuyo kang kamera be unsa man ang mga sagbot na naa. Grabe. Daghan ka ayo Attorney Rufil na ay mga lubi na ay mga dagko kahoy kani gani mga kulong at siguro ni or kamansi mga kamansi na dagko Attorney Rufil na ay mga lubi na ay mga kamansi na ay germelina daghan ka ayo na ay kainito nga siguro na sir kani nasa babaw kainito na ay mga kainito Attorney Rufil sa mga dagko gid kaayo ang kahoy nga nakapalibot dinhi git kaayo Attorney Rufil gani makita naman gid nato kay mga alas 6 alas 7 pasado naman ron makita nato Attorney Rufil kada nay hayag-hayag pero kung ari gid sa area, niog kaayo Attorney Rufil ang dapit jud. So ma-imagine nimo ang kangiob no kay kalibunan man ang kuan na di ay porbida. Gisuot sa diha nya diha gigapos. Ang gigapit pagapos kuno diyan katurang murag liston. Murag liston. Yes Attorney Rufil. Sir, ayong buntag sir. Sir, unsa gigamit paghigot sir? Liston gadi ay Attorney Rufil gani na may mga residente diri gani anhi. Liston ang gamit sir sa paghigot. Unsa gihigot sir? Iyang kamot, iyang liog. Iyang liog. Uy. So iyang liog gyud ang gihigot di ay diri nga kahoy sir. Kani nga kahoy gid Attorney Rufil, liog man gid ay ang gihigot. So murag kuan gid tumong gid sa nagbuhat Attorney Rufil kapatyon gid ang bataa. Patyon gyud. Gidilir ra gud sa Attorney Rufil nga sa liog pa siya gihigot. Kaya gidiyaan na siya. Wata kahibaw gani Attorney Rufil nabatay na to daan. Kaya gidilir na lang din siya. Pero gigapos pa man siya diha sa to pa malagmit buhi pa to kay gigapos pa man. Kay patay na daan dili na kinahanglan gapuson kasaman Jane. Yes, pwede po gidaghan ka ayo good ang anggulo. Dapat tan-awon gid Attorney Rufil no mao nang kuan pud ginato sa atong kapulisan nga unta maimbestigahan gid nila og tarong gid Attorney Rufil ang maong panghitabo kay grabe man gid ay kaayo ni ya kabata pa 12 anyos Attorney Rufil ang biktima. Sir, asa man tong balay dapit sa katong kuanan sir nga ni duol ang iro sir. Nasa babaw? Ang tag-iya na araw po diha. Ada araw dira tag-iya po. Pwede sa katong suruyon tag-iya dito ron to taod. Ang ron to taod aron masusi na to tanan Jane. So, Yes, ang pinakaduol nga balay diha, unsa may pinakaduol nga balay kuno?
sa area? Pinakaduol balay sir katong naduulan sa iro. Kay initial man gud nato nga naibawan nato ni Rufil na ay usa ka balay dinhi atag iya sa balay nga kanang naghimo siya og para sa sa iyahang kusina niya na iniduol niya nga iro. Okay, Jane, kining maong suspect ko no. Kani. Amo na imong giadto ka kanina dili mo tingog kasama Jane. Yes, inaana ra gid pud iyahang porma Attorney Rufil, mauna siya, mauna iyahang porma pud niya gisuwayan gid nato. Pero wala gid naminaw Attorney Rufil niya gihangyo na gani napatabang na ta sa ilahang jailer dito, sa ilahang DO dito Attorney Rufil pero di gid siya motingog niya. Gilahi lang na siya og selda, gilahi lang na siya og butang Attorney Rufil kay mahadlok pud ang katong ubang peneresyo basig mag-wild. Oh. So gilahi lang siya sa pagkakaroon. Inana yang porma niya pusasan lang gihapon na siya sa pagkakaroon Attorney Rufil. Bisan anaan na siya sa sud sa selda. Mhm. Okay, so sige, balikan ninyo mong crime scene ha, gamay lang kayo. So, gikan sa may hawan, magsud nimo din ha, mga gilayon mo lang siya o kuan kasama Jane. Ibutang ta, pila kalakang lang. Oh, diha napitan, no? Pag kuan na panapong lang sa ilong kay Porbida. May siguro, magdaan lang kitag mas sa sunod sa atong patrol kasama Jane. Butangan ta nagmas, pirmi. Yes, Oh. Yes, Attorney Rufil. So karon kay lakang ra Attorney Rufil gikan sa katong karsada nga gibutangan sa ato ang patrol. Mga 30 kalakang siguro Attorney Rufil niya padulhog na siya. Kaso lang dan kaayo ay kana suuton gid kaayo. So tuyon kaayo ang lugar Attorney Rufil. Oh. So wala yung makatabang in kaso kay wala may asaan kay iya atong balay sir. Ikaw sir? Tag iya sa balay sa tangaan mo sir? Oh. Ronico, asa yung balay sir? So, iya tong iro, Jane, iya tong iro. Sir, imo atong iro sir? Oh, kana. Ang iro sir sa DYHP o sa IFM sir Attorney Rufil Banyok. Sir, unsa man tong mga orasan nimo na bantayan ng iro? 3.50. Alas 3:50 sa hapon. Nag-unsa man ka atoy gayuna sir? Nato yung sitwasyon sa nataran kay para kusina na ako ba. Pagbarog na ako mo kita anong iro. O pwede katulad ta dito sa sitwasyon dito. Pwede na po sir. May nang istorya ko nga. Oh. Sige, kana. Sige. Mo ni ang kuan, mo ni ang naka-trigger nga nahibaw-an nga naa da patay lawas kasama Jane. Kay say tag-iya sa iro. Yes, Attorney Rufil kay ikaw ang duol og balay sir. Ikaw asa na yung balay? Napa sa babaw. Oh. So daghan di yung balay po din ha sir? Sige, hinahinay lang bagtas. Oh. So ikaw na lang nagpuyo din na ron. Ikaw na lang usa. Pamilya. Yung pero medyo distansya ra magyapon sir no kung asa nakita ng pateng lawas. Na may mga balay da Jane, na mga balay pero distansya lang. Naa di ay mga balay Attorney Rufil pero sa pagkakaroon wala ay gapuyo sir. Wala na nagani usa diri sa atbang po Attorney Rufil pero sa pagkakaroon matod pa ni Sir Ronico wala ay gapuyo. So ano wala na gapuyo gani? Sa mga pila unta ni ka balay diri or pamilya? So mo nang ila. Ano na lang diri ron? Silingan ni Attorney Rufil pero wala na po'y gapuyo kay wala pa na po'y karon si Sir Ronico iyahan na lang di ay pamilya ang nabilin din ni Attorney Rufil pero ug kung atong tan-awon lang kung asa na butang katong patang lawas Attorney Rufil og gisaka gyud nato din ang balay ni Sir Ronico dili gihapon gyud mahibaw-an Attorney Rufil. Dili maabot og nay mo singgit Jane, dili mabati gihapon. Distansya na gid kay siya ma'am no kung in kaso og naay mo sagit dili gid madunggan. Di gid madunggan. Kaning kawayan ba may sa diri talandaan layo naman si. Ato ipakita ato ni Rufil mao ni ang balay ni Sir Ronico diin to ni kuan ang katong iro pero ang atbang ani mao ang dapit kung asa to na nahitabuan pero dili na gid siya madungog matod pa og naay mo sagit. Tungod sa kadaghan nga mga kahoy pod ato ni Rufil daghang nakasalipod. So atong suwayan din. Nasa man tong iro, sir? DYHP po di ay ni sila. DYHP. Listener di ay asa nga na ako na nagtingog iyang radyo ato ni Rufil pero DYHP man gid di ay ni sila. Mayo. Listeners and kung so gayo ang radyo ato ni Rufil. Malipay lang sa Jane. Mo na itong kuan lang pod. Paminawan na sila. So asa man ka nagkub-kub Sir Ronico?
panago ko sila ako, dinunong ko na mantika sana. Siguro mo akong binayran, ari ko mo pa. Mumay ko nakita ang hero, gadagan diyan ha. Di, pero nagdagan ang hero. Sugi, minsan din. Masa to, yang gipangitang iro? Tukuya ko ng iro. Basi mo anha. Liagi di ay diri ang iro Attorney Rufil nilipot pa. Pero baho na sir. Baho ko dito ay di sila na ko dito. Aha. So diri ang iro ni dagan. So unsa may gibitbit sa iro? So unsa may gibit? Oo nga TL. Sus Ginoo ko. Pagkabutan ka, plaster ka na siya diha. Jesus Ginoo ko. Nagkaroon, tabunan na ko ato. Natanda ko itong hayang. Nisultan ako kong bata. Yung guday, di ba? Halog kasi ro ganina bang patay no? Siya, dahil na ako'y nakita na murag mag-tiis bata. Ano pa? Akong kawayan. Akong giligwatan. Dahil wala itong kamkam. Tingnan siya yung bata. Siya sa akin, sa bawang barangay. Ato ang barangay dito. Ito nga ni polis. Yung kapitan din mo yung nangunan. Mga tanod. Ito, pag yun din ng iruagi. Kuti ha. Yung sila ato na rumbuhon dito. Dito. Subay ninyo ang gatong. Sila yung subay. Ito na. Sibawan na yun. So ang imo ang nakitaan gani sir tuo nga tiil. Basta rin. Sus Ginoo ko. Unsa man sir kuan na kay siya unsa may format sa iyang Utob sa iyang bagat. Nagtang sa bagat dito. Ang diri niya baka nigitang diri niya kani diri ani niya diri. So napuog gid ay siya sir, napuog gid ay pagkaputula. So dili gibutang pero nanawag gayon mo og barangay. Ba, akong gipanto siya na motor. Iba na mo barangay captain diha. Motor nga kuyok din sila diri mga tanod, kapitan gauna. Namin sa kinang kapitan gud nga dire. Sakop ni ibo. Pero mas dali na mong duulon dire kay Pabor man ang diri sa babor na mo ugod nga ang kapitan naa sa pirmi. Sa pirmi sad niya mo nga pagpaybaw dito, ang polis, ay nga nagkuyugan lang sila nga rin. sir, so pag subay dito sir, di sunod ninyo ang iro, di balik pag ang iro dito sir. Wala naman siguro, sila naman lang dito. So, kamo na ang gasubay ma'am. Kami na. Ma'am, unsay pangalan mo ma'am? Ninya Risa. Ninya. Anya ka ni sir ni kuya pag abot ninyo ma'am, ni kuyog ka pag subay. No, ning kuyog ko kay nang tanang mo sila kuan asa nagikan. Yan ako suway lang nyo din ha kay pag birthday na ko February 17 sa gabi nanimaho nam patay. Then amo ang ilang expectation kay basin iro lang ha. Namatay. Gilabay kay basurahan na ba na din ha. So mo to ni anak ko nga sila ilang expectation kana ang hayo pero para nako lahi man siya kay inighamag siyang baho mag-usab-usab niyang baho like mulang kanang bahong patay anak ba. So ni anak ko nila gahapon sa mga pulis ug sa tanod nga. So ay lang ninyo din ha kay kanang taod-taod naman ko nakakuan nga baho. At mo pa sa paghamag atong pag 17 sa gabi sa mga susukapin padunas na idi. Pero pag sud mo niyo dito mamikuyog ka. Pag sila ra ang pulis ug ang tanod pero mas ang kuan gyud pag-ayo ang tanod. Then ang tanod na niingon nga nara diri unsa ilang nakit-an sa suruan jud kanang kato babay. Yana sila pag ingon nila di man ang pulis ra sa gawas atong atay. Pag kuan nila kay ni anak man nga naadiri pasandig sa may bilis. Sumura pa siya gabarog at higay. Kuan marag naglingkod ra siya guro. Ang galingkod wala ang iyang hinigtan ma'am. Kanang gip sa gipakita sa base sa picture sa gipakita sa police namo. Kuan para sa idea lang ba. Unsa iyang kuan kay di mapasudlan. Gikuan ra siya gasandig siya din ang iyang liog pero iya lang iyang liog hiktan. Sige, Sus Ginoo ko. ang kuan sa pulis ato ilang tan-aw puliston daw ang gigamit. So, wala na pasudli ato. Pero kailang mo ato, ma'am, sa itong bataa? Wala, kay di taga-planta man to. Layo ra po ng ilang. Layo. Kuan, bali. Kuan na yun siya, diri arid padung na bito sa hospital sa Toledo. Ma'am, pero kanya di lang karsadaha nga bag-o, ma'am. Ganas ara man agad gisugdan. Kuan, wala pa na siya COVID. Wala pa COVID. Pero padung na lockdown. Pero kuan na mo,
Mingaw jud kaayo na din. O ninyo ni siya, libo ni siya diri ato sa una, din pagkakarsada na diya, daghan naman mag-agi-agi na, mag-standby din ha sa may manggaan na. Pero wala na suga dyan na. Wala, naara dito taman. Pero ma'am, atong mga niaging adlaw, atong mga niaging gabi, waba mo na dunggan din ha, nga naikasikas. Wala lagi mausad dito akong gikuanan. Nganong gibati ra kog pulba nga lain atong time pagkatimaho na ko sa patay, pero wala jud ko kadungog nga naay something nga nahitabo nga naay Upoy langaw-aw nga mga iro. wala sad. Sus, Kaya Ginoo. kung mingaw lang jud siya like mga alas 9 in ana kung naay kasikas or mo syagit murag naagi something nga makadungog mi kay nahubay babaw amo wa dili nahugra bayag atbang. Nya atong mga niagi, wala jud mo na dunggan. Wala ra, baho ra jud siya kada agi nimo pero minimal. Ani ana man ko tong papa nga anang pag 17 sa gabi may kanatan-aw na to pa para mahipos kay lang og jud kay siya kanang kanang mura jud siya kanang ko babasin makadaot kabalo na basa. Muto ni ana man ko pagkagabi nga may tanatan-aon pagkaugma wala naman siya kuan baho. So maura gid ang baho ra ang Ang baho ra yung nakalid. ang nakalid, yes. Okay, Sa Jen, Jen. Ang nakalid nila. Oh, Ang baho standby sa ra Jen ha. Standby lang sa kadiha. Stay put to sa diha kay ato susihon kana tanan nga mga data nga to makuha diha, tanan info nga to makuha diha, hasta barangay tanod kapitan para mga ang detalye makuha na to. Anyway sa Idol Tweety to aron sa inahan sa bahala sa dito, ikaw lang sa bahala diha sa area kay aron nga to masuhid tanan, mahatag na to ang kinitibok ang impormasyon ning atong gihimo karon nga pagpakisusi unya usapay mga dugang pagyod nga detalye to makuha. Standby dyan. Straight to the Atong point. balikan may ganitong coverage karon nga buntaga mahigala kay subo nga pamalandungon kining nahitabo karon sa Toledo mga sukit tig paminaw usa ka dako nga insidente kini gumikan kay usa ka tinun-an sa grade 6 mga kagalaan mao ni ang picture kasama ang names at ipakita sa names unya kining bataan na masabot na to na itsura ni bata in fact sa ilang mga sinulog dito mga kagalaan kini may muda sa imahe ni Senyor Santo Niño sa mga sayaw mga kagalaan unya kining bataan nga si Crystal Joy Lagaras Abarquez 12 anyos ni tanaw kini ato ko nang i-zoom in ko no dong mao ni nagda sa imahe ni Santo Niño so siya mo oy kuan gyud mga higala so unya nahitabo mga kaigsunan nga na missing ni matud pa ni adto pang February 12 so ngano na missing man mao ni atong initial nga nakuha nga report mga sukid di paminaw ug unya sa pagka missing ni pangita nila mahigala doon ang itsura ning bata mga sukid di paminaw unya natingala ta nga ngano nga sige pangita wa gyud makit og hantod nga nakita na mga higala pero wala na kinabuhi mao na ni mga kagala ng pagkakita na sa matong nakalabiran ng ganin mga sugid tig paminaw ni pagkakita na kani di lang ako ipakita tanan ko sus Ginoo ko mga kagalaan mao na ni ang nahitabo no pagkuha sa mga taga-suko mga sugid tig paminaw unya kining iyang suspect ila na pong parinte kini maong suspect mahigala kay mao tong gisubay nakuha sa may ang CCTV mahigala na check dito mga sugid tig paminaw so mao ni ang suspect in fact na adto ni kasama nga Paul Lauro kagabi mga kailan di gimutingog kini maong suspect asa man tong gitawag ni Paul tong suspect dang ato ko na subayan og kuandong kuan ako no may katong suspect nga interview ni Paul gabi ay gabi pa ni nahitabo mahigala kano Iman siya rin ang nagpatay Kani. mga higala. kani sige ko no Ano imo man to gipatay, Jar? kani interview ni Paul Kamay lang. wa gimutingog Ano imo gipatay? Imo to gilogos? Imo na ilabdan? Jar. Imo na ilabdan wa? di gimutingog di gimutingog mga higala Ano imo man to gipatay, Jar? Kamay lang. kani wa gibutingog ba kailan so mo ni ang suspect nga ilaran parinte mga kailan mo ni nakuha sa CCTV atong gipakita kagani ng CCTV mahigala karong mga oras atong balikan una si kasaman Jane Gallardo dito sa crime scene mga sugid tig paminaw o sa mga tao dito sa palibot mga sugid tig paminaw nga sila mo naka-detect sila mo naka-notice nining mong panghitabo kini mo ni ang pagsubay sa CCTV nga ni angka sa motor kining mao ang babayhana mga kailan tao katong motor so mo ni nga nakita mahigala mao ra gisulot nga sinina dayon deken no mo gisulot nga sinina gyud no nining mao nga pag ingon nila nga na missing ni mga sugid tig paminaw balikan sa kasama Jane Gallardo tuwa sa area mga sugid tig paminaw yes kasama nga Jane DYHP. RMN Report.
Yes, Attorney Rufil, balik din sa crime scene na nahimutang ni siya sa boundary sa Barangay Ibo o Barangay Kabituunan dinhi sa Dakbayan sa Toledo, Attorney Rufil. Gani ato nakita dinhi nga doon na po'y mga pipila ka mga residente ang tan-aw po di Attorney Rufil kay wala gid sila katuo sa maong pangitabo. Ma'am, walay tano diri nga nakaresponde kay gahapon nga nibalik diri. Wala, ma'am, no? Wala. So atong gibalikan pod karon Attorney Rufil. Gitan-aw pod nato kay daghan na kaayo ang nanan-aw ro ni suksok na gid Attorney Rufil dinhi sa maong area. So ato ipakita balik Attorney Ug Rufil. atong tanawon ang establishing shot sa kasaman dyan, gikan sa tong patrol, padung sa may political libon gyud kayo, no? Libon kaayo Attorney Rufil, but before makasud sa kalibunan, dunay dako kaayo nga mangga dinhi Attorney Rufil nga matud pa kung dunay mga gideri or kanay naay mga batan-on mao gid ni ang tambayanan Attorney Rufil. Kay ningaw man gid ni kaayo diri nga dapit. So kung magikan dito sa karsada nga ato ang gisudlan, dana naay musud pag gid gamay, yan naay usa ka dakong mangga dinhi Attorney Rufil nga medyo napatag mo pud kay tambayanan dahil di atong hibaw-an nga dunay magtambay diri mga batan-on usay kanang mga BE or kanang maka-decision sila Attorney Rufil nga dinhi mamahuway. So kay landong man po dinhi nga dapit ya dako man pud ang mangga. So possible Attorney Rufil matod sa mga residente dinhi kay dinhi to nakapark ang motor ni atong suspect Attorney Rufil. So posible diha nakapark sa atong nga tagapagtagad, ato sa tagapagtagad mahigala, no? Okay, sige. So naay mga batan-on nga na magwalay mga lingkuranan Jane. Walay mga lingkuranan nato ni Rufil ay kuan ra gid siya mga punuan ra gid sa mga dagkong kahoy ang naa dinhi kay kalibunan naman ni siya nya matud pa walay suga dinhi nya mingaw dinhi sa maong dapit Atty. Rufil pero dunay magtambay diri ma'am kada gabi man sa kanang wala sa panagsalang pero dinhi gid ang hununganan diri gid maghunungan Atty. Rufil pero dili matud pa permente kay kung ugaling na ay magtambay po diri nga mga tao o mga batan-on na Atty. Rufil dinhi gid kani sa may mangga sa dili pa muso didto kung asa na palgan ng katong 12 anyos nga si Crystal Joy Abarquez. Pero malibog ka kasaman Jane, no? Ato ning subayon og maayo ang atong investigative nga report kanang lugar diin ka posible ang motor gibilin unya diin ka giunsa ka pagdala dinha kay ngano ni kuyog man sa ning naunsa ka hitabo ang na kuyog ni giunsa ka niya mo na to pagtagad pero dili pa gamay lang ato sang kwaon gamay ang interview kaga ni kasamang Benji sa mama aron niya to masuta ang background ini unsang hitabuan ni nga pagkakuyog diha kasama nga Jane. Okay, gamay lang kay Jane, standby. Okay, names, go ahead names. Okay na kini. Kadumlang niya or dunay ni sulti ninyo nga nakita na sa kaganiha. Dunay ni tawag na mo nga naasya dito. Mo na yung background. Ganda mo. Gitawagan rami. Kaning ni ang sa Ibo layo ra ni sa inyo hades planta? Layo ra kayo. Mga pila ka oras behion? Mga Dugay-dugay, gyud. dugay-dugay. So kaning niya pagkakita ninyo dito, kay kuha naman ni siya, unsa man ni ang lugar dito ma'am kanang hilit di siya, layo or sa karsada or way mga balay? Walay mga balay, layo ra sa karsada. Uy. Bag-unis gibuhat ni karsada pod. So bag-o ning karsada nga gibuhat diha. Simentado ni ma'am? Dili. So gikan sa karsada unsa man mulakaw pata dito mga pila ka minuto ing lakaw na to paingon ngadto sa kanang napalgan iyang lawas. Mga dili ko pa ko di ko estimate. So pag abot dito unsa man ni kanang hawan siya dito, hawan ang area or kalibunan dagang mga kahoy dagang sa kalibunan. So giunsa man sa dito kanang tinudong ingon gitamukan og sige to lang balikan ibalik. Okay, mato mahigala pagkaputol editsyon na nato mga kagalaan sa kwan. Editsyon na nato tong sumpay katong sumpay kasama names kanay. Sa Chinilas. Para makuha na itong background. Ang jogging pants, maumang yun. Sus. Sinihilak in taon ng inahan mga kagalaan. So katunto
ning taon kay kasamampol no, na kuan kay sa taon nahilak. Nabatay tubig diha nga kuan po tingali kasamampol. Mao ni may galan dito sa puneraria pa ni. Sige. Kuan ning taon kayo kanana nga. So katunto Ma'am Christine, pwede man nimo sultian nga ni atong Pebrero 11 unsa man tong orasa siya katapusan yung nakitaan? Sa orasan mo itan. Adi kanang Pebrero 11 katong nang last ninyo nga nakitaan siya unsa man tong orasa nga nawa na siya? So man yung background, Pebrero 11 pa. Alas 3 kapin. Alas 3 Alas 3 sa hapon. sa hapon. Oo. Kaya diha pa kami sa balay. Dayon, asa man siya padulong adto? Pagka alas 4 na, nang kuan ko sa ako ang duha ka anak, iya magbuong ang manghod. Oh. Tingnan ako nga, hapon na alas 4, kayo mo og sudan, ang lula ninyo kuyog mo. Mm. Ya mo to, wala ko kay Baude, nga wala na din na sila nagkuyog pa doon dito ni. Wala na din na siyang magbuong manghod. Yang mo to pagpangutanan ako sa pagbalik sa duha ka anak nako nga ang magungog ang manghod. Pagbalik nila gipangutanan ako ang duha nga asa naman day si Joy. Niya naman ang maguwang nga wala man mi nagkuyog ma. Mo to nabalakan ako maayo pagka alas 6 ana akong gitawagan si Inday. Mm. Pagtawag nako ana dili naman mo kontak iyang cellphone. Alas 6 sa gabi na to. O mga alas 6 gabi kape na gyud. Kapit na alas 7. Unya? Moto na balaka kung gibadhas na konto kuan ako ning gawas mi sa kuan uwan to among gipangita sa Inday niya sige ko kontak sa number di na jud siya makontak. Diri mi sa Toledo among gilakaw gituyok na mo diri sa may arki diri sa simbahan gipangita na mo kay bas makita na mo ba masin mi. Mm. Wala man siya nakita si Inday. So kanton to pagka pizza 12 inyo giblatter dito sa pulis. Oh, gitablator na mo sa pulis niya gipasa mi sa CDR RMO. Nya tan-aw na mo dito sa CCTV. So do na mo nakita nga CCTV footage adto. Diri nga sa kuan wala. So wala mo nakitaan gyud ga bisan usa ka footage. Wala jud kay guba man dito dapit side sa moa kay sa may ospital. So dayon pagkahuman ani kay dugay man gyud kayo nga sunan kagod karon pagod nakiti. So adtong mga adlaw nga wala pa ni sa makiti unsa may gibuhat ninyo unsa man nagpadamgo ni siya or wala? Wala siya nagpadamgo nako pero atong pagkasakuan kanang pagka pizza 12 ana. Mga alas 5 sa kadlaw. Nay nakamata ko kay nay naghilak. Nay naghilak ba nakamata ko nagsigid siya nagsigid dangoy-ngoy ba nagsigdangoy-ngoy niya. Wala rasan ko kay positive ra ko ba kay okay ra guro si Inday dito. Wala rasan ko. Nya wala ko katug atong time ma kun sige dangoy-ngoy. Ay sige dangoy-ngoy dito sa Loyong sa Mua. Pero wala ka makita sa naong o kinsay sa imong paminaw nga unsa man sa dunggan nimo nakit-an o sa imong damgo nga nagdangoy-ngoy sa ako sa nadunggan ra nako. Nadunggan nimo pero sa naong sa natulog ka wa ka makakita. Wala. Sus. So kadto nagtuo ka nga katong dangoy-nguya si Inday Joy to. Wala po ko nagtuwa binabog ko ra ba kay lagi positive ra kayo na si Inday. So kanang nang ingon ka positive ra kaayo unsa may imong duda asam rin sa ni adto? Basi naara sa barkada or na siyang ikuan at siyang classmate maora ko na akong ikuan una-huna. So ni adton to ang panahona ni adtong alas 4 sa hapon pizza 11 wala day sa mo chat nimo or mananghid nimo? Kanang bata mo bisag anha sa silingan mo kuan jud na siya kan mananghid ma anhi ko diri dapit ma na. Kato yung time nga wala siya nananghid na ko. So ang iya mga barkada imong gipangutana ko ni adto ba nila ni gipangutana na mo gipang-adto na mo sa mga kuan
ang unang giadtuan na ang eskwelahan. Oh. So, nakuta namin mga ang mga classmate niya naaman okay naman wala naman dito mo si Joy Joy. So wala po ni chat nila. Wala po ni chat nila. So wala nakakita anak nga wala man din siya nakakuyog dito pagkakuan. Wala man din siya nakakuyog pag unsay tawagan na pagpalit og sudan. Asa man dito siya padulong ato dunay unsa man siya dunay ni say uyab? Wala siya uyab. Wala say uyab. Pero So nga naman, asa man sa kasagaran kung mulaag sa asa man sa muadto? Dihara sa mo ang silingan, diha siyang lola. So katong panahon na, wala siya dito siyang lola. Wala siya na, ang duhara dyan na balik sa mo, wala dyan siya ni ato sa ilalola niya. So asa man nagoy dito sa ni adto ato no? Nga man nga nakagawas man sa inyo, ha? Ang imong duda ato, asa man sa ni adto? Ang kuan na po nako kay basin naara sa mga amiga, ana. Pero nagsige ra og kontak, ana, di naman jud siya makontak. Sus, biha ning kuana. Noon niya, katon ta, wala gyud nakakita niya bisag yung silingan. Okay, standby may gala. Mao ni ang background mga kaigalaan no, sa kagabi mga sugid paminaw atos pangitabo sa itong ibalikan karong nga buntag. So Jane, ato nga balikan na sa base sa mga tao o mga tanod o guban pa nga naa sa area kanang sa crime scene. Kaya matong giuna karon ang crime scene gyud una. Kumusta man kana na ang malagmit asa ang motor gi-parking? Unya malagmit giguyod ni bataa dito sa unahan o dito gigapos. Kasama Jane. Back to you, Jane. DYHP. RMN Report. Yes, Attorney Rufil, kung gikan ta mismo gyud sa karsada nila Attorney Rufil, medyo distansya gid kaayo. Inani ang porma ni Attorney Rufil. Kung makita nato sa ato ang video karon, ang kini nga karsada mauna ni ang kaning bag-o nila Attorney Rufil, pero lusot gihapon ni sa ilahang highway dinhi sa Toledo City nya. Kung makita nato Attorney Rufil, ang palibot dinhi puro na gid siya mga kakahuyan. So niob walay suga Attorney Rufil. So kung muanhita dinhi kung pananlitan nagmotor man gid to ang katong suspect Attorney Rufil. So possible duda gyud sa mga residente dinhi kani nga area dinhi kaning dunay mangga nga dako dinhi nakapark ang katong motor nga gigamit sa maong suspetsado kay ang ubos mong ani nga mangga mao na to ang lunon pod nga bahin diin nakit-an ang 12 anyos nga batang babae Attorney Rufil. So kanang iliyahan sa mangga kasama Jane, dunay murag dandan dito, agianan dito pa dong sa Libon or wala lagi agianan? Nahawan na karon. Nahimo na lang gid siya nga agianan Attorney Rufil, murag gituyo na lang gid gani siya nga nahimong agianan, pero kung ato mang susihon na Attorney Rufil, puro gid sa kakahuyan. So wala di ingon nga gibuhatan gyud og kanang dan. Kay daghan man kayo kalibunan naman gid kaayo siya. So karon kay medyo nahawa na lang kay daghan na kayo ang nangagi po dinhi. Nya mo nang naay gamay gid kaayo hagipot kaayo nga agianan nya tawra gid ang makasulod Attorney Rufil. Ito mang libuna na may kabagjangan diha Jane, kabagjangan na ay lain-lain lang, pating libuna. Sporting libuna Attorney Rufil nya mingaw kaayo dinhi nga dapit do dako man gid siya patay dinhi sa gawas kung dili pa ta mosud sa kalibunan but mingaw na gid kaayo siya Attorney Rufil. So yun na gid kaayo og diri pud moagi. Pero sa nakita na to sa picture ba? Asa man to picture names? Di ba murag doon may sigarilyo names? Murag doon ay pagkaon names? Unsa man to sila murag? Ngano man to? Tawag ko nito names. Butang ko na sa pikas nga kuan. Pwede ba na mabutang sa pikas? Kani. So doon ay kuan. Murag doon ay nasunog. Kani na may unsa man ni siyang kuan mura man ni og murag biskwit giday. Unsa ka kalakihan no? So gidan niya din ha. Nya murag na may biskwit. Na may silupin. Ano ka nang hitabo Gisusin na to karon din heto ni Rufil, pero sa ato ang nasayran kay ang mga residente diri ni suksok naman gyud din pero nasayran nato nga murag buhatanan sad ni or kana gining suyupanan pud ato ni Rufil ang mga area. Makita man nato nga foil, daghan man og foil diri sa So foil din na kay kining maong suspect adik-adik matod papod ni kasama Jane. Yes, nagumon pod na siya Attorney Rufil, matod pa sa mga nakaila, nagumon pod sa illegal. O kana may pusporo. Nay pusporo sa atong picture nga nakuha sa pag-adto gyud kagabi kani nay pusporo na ay fuel. Nay kon so suyupanan din ang lugar pod kasama Jane kung mao na.
Yes, Attorney Rofil, naagid ta po nakuan din nga napi barangay Tanod po diri kaganiha Attorney Rofil. Mamatod pa murag kani nga lugar din kay tungod sa kamingaw ug sa kangiob Attorney Rofil nahug siya nga nahimong suyupanan. O kayo drug paraphernalia man ni Kani usa. Nya dunay kuan. Natay na abtan po gid diri Attorney Rofil masig gani karon ang uban gani Attorney Rofil kay gisuksok na nabira na lang ni siya matud pa sa kanod ang kaning ubang foil diri Attorney Rofil nabira na lang ni nga gisudi siya og murag eco bag. Na makita nato na ay murag eco bag or cellophane makahana pagbira do na may mga foil Attorney Rofil. Atong balikan siguro tong area karon na Jane atong balikan area kay basida pa yung mga kuan ba kanang mas makita nato unsa nang mga salin-salin nga naa. Kay mo supanan ning lugar di ko maahon. Yes, Attorney Rofil, kay tungod mangud gamay kaayo so atay ipakita Attorney Rofil kung asa ta moagi dunay natumba dinhi. Oh, sige na. Sa dakong kahoy. Na may mga kuan murag basurahan. Sa man kuan na? Bayanan, naay mga basura Attorney Rofil kay tungod mangud walay nagpuyo, walay mga balay nya. Kuan na kaayo da kanang daghang kay kahoy so ang uban ng mga residente ay manglabay. Asa man nga basura gikan sir? Dire sa kalsada dapit highway. So daghang makita Attorney Rofil sa dili pa ta makasud. So nahug na lang ni siya nga nabutangan og gamay nga agianan nga tawo ra gyud ang makasud Attorney Rofil. So gihimo ko ng basurahan sa mga residente diha unsa may kalaki diha kuno? Murag daana na lang gid Attorney Rofil nga nahimo na lang gid siyang basurahan kay sa di pa ta masud daghan matag makita. So ang kaning nga mga basura gikan po dito sa highway kay dito man gud sa highway sa di pa ta makasud dinhi sa bagong karsada nila nga gibuhat kay daghan na og balay Attorney Rofil dito nagtapok ang mga balay. So ato ang tanawon diri daghan kay basura nya medyo dulhugon man gud ni diin ang himutang Attorney Rofil. So pagkita na to pagbalik gid nato karon Attorney Rofil do natay nakita nga mga foil gani ay sugat lang dito Attorney Rofil. So pakita. O kana may foil lahi po din siya ganihan na po dito sa ubos. Uy. Ni siya sen. Na po foil diri niya. Nasairan man gid ay nato o nga naapod gid ay mga batanon. Nga naapoy mga kuan diri Attorney Rofil nga mao ni ang taguanan po Attorney Rofil sa kaning nga kanang maggamit og illegal nga drogas. Naapod din Attorney Rofil nga bag-o pa man ni. Kana. Murag bag-o pa siya Attorney Rofil lay eco bag. Ang sa eco bag sir, wala ni sirang eco bag. Mao ni siya ang foil gisuday siya sa eco bag pero dili ni siya inani kaganiha sir. Kaya nagibitad naman lang ni sa barangay Tanod. Murag gitaguan Attorney Rofil nga gisuksok niya pagbira nila mao nila nakitaan mga foil. Nga gisud sa eco bag. So modulog ta gamay. Kana mga foil unsa man kalayo na sa kanana ang dito gigaid ang babae nga si Joy. Duha ka para Attorney Rofil mao ni ang foil. Mao ni ang foil ato ipakita ang foil. Nya mao ni ang kahoy nga katong lubi-lubi diin siya gihigot. Ngano na may itom nang kwan? Itom ang kanana ang kwan wa ni daobe. Murag gidauban na ni Attorney Rofil, murag gidauban na ang kaning area gyud kung asa kay kanang daghan naman gyud kay itong mga mananap atong pag tan-aw nila din ni Attorney Rofil. So murag gidauban na dai ni. Kana gidauban na. Kay na itom naman gyud siya Attorney Rofil. So diha gigapos in town si Joy diha gigapos. Yes, Attorney Rofil, matud pa nga ang iyahang forma sa sama galingkod siya, Attorney Rofil, ang maong dalagita kaninga area, kaninga kahoy. Ang tawag ani nila dinhi kay lubi-lubi. Lubi-lubi Attorney Rofil. So dinhi siya matud pa gipalingkod. Jen katanawa ko no, unsa man na mura gid dunay nagsunog din ha kay mura og kanang kwan kay kuya man sa magsunog kabog dilaob ng tibuok nga kalibunan. O dili ba na siya nga agi na sa katutuang kanang ito murag dugta sa lawas sa biktima nga si Joy. Kung ato yung tanaw na Attorney Rofil, dala na gid siya. Dala na gid siya nga katong medyo pagtanaw man gid sa ato mga barangay Tanod Attorney Rofil sa mga residente dinhi hapit na gid siya madugta. Dili na jud gani sa mailhan Attorney Rofil. Okay, so, in fact nakuha sa kan wag kalabira nam gani intawon ang uban nga porsyon sa lawas kasaman Jane. Tinuod gid na Attorney Rofil so nangabuwag na pud ang ubang parte sa iyang lawas so naay part din ni Attorney Rofil nga murag ang iyaha ganing basa sa lawas or duga sa iyang lawas Attorney Rofil mao'y makita gid nato dinhi. So na paghihapon ang mura magog asiti og color parehas og color sa iyang lawas katong decompose na. So muna ko pangutana kung unsa man mao na ang
kwan or dili na agi na o gidauban or murag na decompose nga lawas inana no kay kini ako ipakita ang picture sa katong na decompose nga lawas ang iyang kamot naawa na nako ipaklaro pag maayo pero ang iyang kwan murag na nakalabira na mga tawo na kasaman Jane. Yes, Attorney Rufil. Sir, kanang gisunog ni din, sir, pagkuha. So inani ra gid siya, wala na siya nadaog, wala ni siya gisunog di ay. Sa lawas ra gid ay ni ang color. So wala di ni pa siya nasunog Attorney Rufil. Murag dugta sa lawas, murag dugta sa lawas. Dugta gid ay sa iyahang lawas Attorney Rufil kay ang si Sir Ronico katutag iya sa iro nga nakatangag sa tiil, wala sila nakabantay nga dunay ni sunog diri sir no? Wala di ay sila karon gihawanan sa ni Sir Ronico ang area Attorney Rufil kay medyo sudlunon man gid kaayo siya nya kanang daghang kaayo gid og mga gagmay nga kahoy dagko nga kahoy Attorney Rufil so gisuwayan og hawan daghan naman gud mga tao din nga ni susi pod Attorney Rufil kay grabe kaayo ang kini nga maong panghitabo so wala di ay pani nasunog. Wa pa di ay nasunog Attorney Rufil. So wala na kay kung sunog na panalitan gid unay gidauban anak diha panalitan mo sila ubon niya ng tibuok nga kwan, tibuok nga kalibunan. So kana nga na itom murag agi na sa iyang lawas nga naa diha na decompose kasaman Jane. Sa iyahang lawas tungod sa pagkadugta sa iyahang lawas Attorney Rufil kung ato ipakita dinhi so kung ang sulti sa mga tanod Attorney Rufil nga nakahinabi nilang Sir Ronico so samag naglingkod ang katong bata so kung ato sang makita sa lubi Attorney Rufil kaning lubi-lubi nga gihigda niya porma gid pod siya kay mugbo man siya Attorney Rufil naara man siya sa ubos nga bahin so lagmit gid Attorney Rufil nga galingkod ni ang kaning maong dalagita. Nya, doon sa ubos na nga bahin siguro ang iyahang tiil ba Attorney Rufil kay naamang gud diri sa pikas sa side. Ang lain nga color pod niini nga maong mga dahon kaning yuta din nga Attorney Rufil. So, mao ni ang nahimutangan sa maong dalagita nga si Crystal Joy Abarquez nga layo kaayo gyud og gilagputan Attorney Rufil gani do na tay mga residente po din nga na hinabi Attorney Rufil nga diri pa pud ang suspect gahapon sir. Uy, Diri gahapon ang suspect Attorney Rufil kuyawa. So wa pa sa madakpi pagkagabi diha pa sa kagahapon. Diri siya kagahapon Attorney Rufil katong mura nagay naalibwag na ang mga residente dinhi nga naay napalgan. Ni apil pag ay siya og tan-aw Attorney Rufil gani ang usa ka tanod nga ni uli naman sa Attorney Rufil kay naa siya lakaw. Nakabutiyag Attorney Rufil nga nanghadlok pa tong suspect sa mga bata dinhi nga ni ana siya matud pa nga pilian niya kay mao ang iyahang isunod. Uy, kuyawa. Mao daghan matod pa ang nakadungog Attorney Rufil pero dihang nakuan na kay niuli man isa sa ilaha Attorney Rufil nga pagtan-aw sa mga records kay naa naman pud ni siya record sa police station sa ilahang barangay so gisundan siya pag uli niya dito na siya naaabdan sa ilaha Attorney Rufil sa may barangay Luok sir barangay Luok na siya nadakpan na Attorney Rufil pero nanghadlok pag gid ay siya bata kagahapon nga nagdala pag gid ni siya og sako og PC. Mao ang nabantayan nila kagahapon diri pero wala pa nag-expect ang mga tao Attorney Rufil nga mao dito siya ang gabuhat kay tanaw-tanaw pa man siya appeal dinhi kagahapon. Nya matod pa nga tarong ra man to maong bata tarong ra pero tungod lagi sa illegal nga drogas gid Attorney Rufil medyo nakuan gid siya no na kuan gid ang iyang huna-huna. Pero grabe gid kaayo yang iyang gibuhat di Crystal tungod kay kung ato lang tan-awon nahug mapag-umangkon ra gid niya Attorney Rufil kay agaw man sila sa inahan niining maong Crystal so nahug mapag-umangkon ra gid in taon niya ang kini nga maong biktima pero nakaya gid niya nga inanion kag buhat gid Attorney Rufil. Kining paskin ko no gipangita na ning bata kano sa man gipangita names kani ato san tanawon tong paskin ko no names kining missing kani atong basahon be. Zoom in kadali. Pwede pa ni ma-zoom in Missing person, Crystal Joy Abarquez. Unsa man ning kuan, napagani ni gibutang nga cell number, no? So mo ni bata nya mao man ni ang ilang kuan. Okay. So Jane, unsay gilayon diha sa inyong area? Og gikan mo sa police station kaganina, kay ato ta interviewon tong suspect, dili mo tingog. Unsay gilayon dinha sa police station padong dinha sa inyong nahimutangan sa crime scene? Mga gikan sa DYHP sa Kapitol Panalitan, padong ni sa Talisay, padong sa Bulacau or padong sa Labangon?
May inana gid Attorney Phil kung gikan pa sa Capitol murag padung sa Bulacau. Inana ka gilayon pod ang police stations din ni Attorney Phil. Nya gisuwayan man pod gid nato ang suspect pero gahi gid kaayo siya Attorney Phil gid siya motingog. Pero basig kung balikon pod gid nato nga nakakanang nawasa na siguro to si Attorney Phil, basig makatingog pod to siya, basig maka-interview na pod ta kay medyo distansya lang gid siya karon din ni Attorney Phil sa crime scene. Mga dira gid gikan sa ato padung sa Bulacau Attorney Phil inana kalayo. Oh, so ang police station o kwan, ang ilang balay pananglitan ka ha? Unsa ka kalayo no? Kay medyo layo man gidaman sa gikan sa ila sa may kabituunan. Kanang kabituunan may gilayon pa na dito sa planta. In fact kanang uban nga mga taga barangay kabituunan luas na kaila nang mabayhana gani kasaman Jane kay tuos pikas barangay na layo pa. Tinuod gid na Attorney Phil gani gipangutana gid nato sila nga Sir Ronico diri nga maoy duol gyud og balay wala gid sila ka familiar aning bataa kay layo ra man ang poblasyon man ni na nagpuyo ang kaning bata Attorney Phil so layo ra sa ilaha diri hinungdan nga wala gid taon sila ka ila wala gid nga nagtuo ra gid gani sila Attorney Phil nga patay nga hayop ang ilahang natimahuan niadtong mga niaging adlaw. Kaya kisa may magdahom na doon na di ay patay din ni Attorney Phil. So sa pagsusi nila, nga pinaagi po dato matangag nga tiila sa ilahang iro, mautong nakatuklod gid nila nga mususi gid sila din nga dapit kay naa namang gilahi nga baho Attorney Phil. So unsa kinsa man to mga nakakita sa kwan sa suspect kagahapon ibalik-balik pa di siya diha kasaman Jane no? Bisa pa man og diha mahitabo ang krimen, ibalik pa siya kagahapon doon mga nakakita niya diha sa area. Naatay nakakita matod pa Attorney Phil pero atong sasiyon diri kung naapa ba kaha din ni Attorney Phil. Isa may nakakita. Sa ganun atong ato ang nahinabi ang katong usa ka barangay Tano din pero gabi na siya na abot Attorney Phil so ingnan na lang siya sa mga kauban nga dili pag dili ay to ang suspect kagahapon atong susihon din. Sir kita mo diri mo gahapon sir? Wala mo diri gahapon. Kinsa may nakakita sa suspect gahapon diha? Sir, kita ka sa suspect gahapon, sir? Kuyawan no, suroy pa diha. Awa na ka ni balik din. Kita kaya ang nakakita. Nakakita ka mo ka suspect? Ani, sir? Kita ka, sir? Isa'y pangani mo, sir? Isa'y pangani mo, sir? Isa'y pangani mo? Naldo? Sir, maayong buntag sa DYHP o sa IFM Cebu, sir. Nakakita ka sa suspect nga ni Ani paghahapon, sir? Kapag pumunta na gapon, ay suod mo ito na gapon. So, unsa man iyang forma, sir? Naa siya gibit-bit? Unsa man gigani niya? Wala yung ditbit ay. Pero naka-istorya ni mo, sir? Ikaw. Unsa i-color siyang sanina sa iyahang purol? Lo nga, sanina. Kuhan siya, kargo nga purol. Pero kung i-describe mo ang iyahang kuan gahapon, sir, sa kanang murag tama, murag hubog, unsa man sa gahapon? Tarong mo siya mo kuhan. Tarong siya mo istorya man. Ingon mo siya nga. Dahil sa tabangan itong pangita kay dili na mao, igor mo siya ni Ana. So ni Ana, inapo diri ang inahan gahapon. Oo, diri gahapon. Nag-agbay pa siya sa inahan? Oo, naingon nga. Tabangan ito mong pangita, hindi. Ana lang. So naana ra siya nga tabangan pagpangita. Oo. Paghuman, sir, ni uli ra pod siya pagkahuman. Pagkakuhan, paglakaw sa inahan, pag dani mayor, kay nilakaw siya largo. Ingon siya, ito na kontay. Napo siya ibuntan bata ko, no? Pero sa imong nakita, sir, murag dili siya balita. Tarong mo siya mo kuhan. So murag lagi may bawaan niya siya, gano'n mo. Tarong mo siya mo nubag man. So dili gid siya gahapon, mga unsa ka sa orasa, sir? Mga size, siguro to. Yari sa gapon. Oh, mga ngit-ngit na pali ay, ngit na nagkao siya. Gamotor ba siya, sir? Gamotor kita, eh. Luhok mo lang, ha. Dato, hindi na motor. Igrakon sa budong dire. So sa highway ra niya gibili na kay motor. Anak. Ato gayon na sir, daghan og tao po dinhi. Daghan. So diri pag gidi ay gahapon nato ni Rufil. So Jane, sa laktod na pagkistorya Jane, kay kagahapon man ni murag na bulabog na nga Monique, di ba? Gahapon kay ang katong lalaki nga nakakita atong listener ganito sa iyang iro nga nagtangag ilang gitugan sa barangay Tanod mo to nakita na ilan na i-report sa pulis. Sa to pa pag-ana sa ginikanan, pag-ana nila kay mangita na nikuyog pa ning suspect kasaman Jane, murag nagpagkanon-ingnon lang. Ni ani pag gid ato ni Rufil, matod pa nga ang iyang motor didto na niya gi-park dito sa highway niya. Di anis niya, agbayan pa niya ang inahan natin ni Rufil. Kaya mapangita siya, ay mapil siya ang pangita niya. Matod pa, nakaana pa sir no nga, dili na mao niya, ana pa siya nga, dili na mao. O nakaingan pagid sa atin ni Rufil nga, dili na mao. Dili na ang bata. So gahapon, nagpakaroon ingnon siya nga, dili siya ang gabuhat, ni apel pagid siya ang pangita din ni atin ni Rufil. Okay, so ato na nasailan ha ang chronology of events
Sa dili pa ta mo adto sa laing anggol ani nga ang kadtong nagkakitaan na murag nakapanimaho sila unya dunay iro mao to nga ang iro may nakatrigger kay nakakita sa tiil in town nga gitangag sa iro puyla sa mga nangaon gireport sa barangay tanod gireport sa pulis mo nang ni anha sila pag anha nila anha ang inahan anha ang mga pulis ni apil pa anha kining suspect nagpamura kuno nagpailahay nagpakaron ingon nga concern kunuhay ka sa manjain. Yes, Attorney Rufil, ni Anhi pagid siya niya. Murag comfort pa niya ang inahan Attorney Rufil pero watay kakaibaw masiya ra gid ay ang nagbuhat ni. So inana siya paisog nga ni Anhi pagid sa area gani diingon pa siya nga dili mao. So murag iyang inistoryahan Attorney Rufil na gid ay siya nahibawan. Asa man to si Kwan? Ay sa to pala kwatong maong lalaki. Haman to si katotoang tag-iya sa iro. Isa to ngalan? Si Ronico Attorney Rufil. Oh, si Ronico. Unsa orasa to kuan ako no, Ronico para makuha natong chronology of events. Sir, kauban na to si Attorney Rufil Banyok sa mga unsa ganito orasan nimo na bantayan nimo iro sir? Alas 3:50 Sa hapon. Oh. So report sa barangay Tanod. Unsa orasa man mga barangay Tanod niyan ha hasta mga pulis. kuan kanang nagpapotos kong bata ang katong nakita na kuntil gitamukan lang sa nako atong murag lantay kawayan nga bungbong sa buhat sa kong bata kay para di mahong sa iro. Pagka human wa pamamabot kong bata nagkuha sa kong apo na painit sa ko pero klaro na ko nga tuig dito sa taon to nga pagabot kong bata gingan ako nga day ang iro day nindoon mo ganina nimong patay so upa ko day nam ko nakita day mura maglain gina sumpay ko mura mag tiil gid na sa kanang bata. Siman pa ko to gitakuban ako hiton tani ato ug tanawa. So bitaw puno niya ang sumibaton pa ko report sa barangay. Pero kini barangay pani na sa ibo pero ang madidali na mo ang rimgos bitoon. Bondere man ni dinhi ang sa bitoon pag gipasugod ako kung bata gipamotor trabaho dito gihamon kapitan diha sa mga pulis kay pulis nagsige dag monitor sad. Moto nga na timing mga gatos kung bata kay boss mga pulis moto nangarin na lang sila ang uban ang kapitan ang tanod ug ang mga pulis. Mao sa orasa man abot ang mga pulis dina ang kapitan hasta ang tanod. Dahil nagkalas 5. Oh. Dahil nagkalas 5. So daghan ang mga tao diha kay nangita na, no? Daghan na niya niingon man ang tagi barangay nga din man imo nakita ng iro ni lusot ko dihan dapita diha. So mo ingon na ug mo ni na dihan dapita ang patay mo to ingon kung bata nga atong atuon ditong lugar kay murag basig na diha kay kanang kuno ba kay kanang lubot kay ba mingo. So na nang panahon na ang katong inahan sa bata nanganha na sad. Murag wa man sa kumo ari anang hapon kay dito rungkos balay pero ang kunan sa inas bata akong ibawan di tawagan di sa kapitan sa poblasyon. Na nakita yung anak ang anak inahan pertinipaya kay damo buhay na patay naman di ay. Oo. So moto mga usa orasa man ginahuman ug ugat ang mga pulis kagabi diha. Nagabihan pag-ayo kay nagpaabot man sa suko. Naabot mo las 9 gyud. Oh, mo na to pagkakuana. Pero kanana ang pagkahapon kuno Ronico, pagkahapon ni anha pa kuno ang suspect. Sa di may ano kada di may ning tabi nga ako sang silingan dire siya makatubag ana. Oo. So ikaw may ong suspect pero amo lang gi klaro nga kanana ang oras nga nakita nimo ang imong iro, ang oras nga na-report nimo dito sa barangay, unya ang oras nga nanganha ang mga pulis mga alas 5, nanganha na ang mga pulis, ang kapitan, ang tanod ug uban pa, mo na pagpangita. Yung tanod og ang katong mga tanod porsigido gi kay musuot sila dire. Nga mo to nga akong bata dire ning balik dito sa mo nagdagsundan kay para makahawan-hawan niya murag mo siguro magamit kay nakita naman lang. Okay. Ito niingon ang pulis gabi agapon nga tabo nila nagbalik diha kay amo lang ng balikon. Ngam to gabi pag-abot sa suko gi paduol ko gi patudlo nako akong gitudloan nga nahayang naman ang iyang lapalapa naman ning nagbabaw. Ito pag humagtrabaho sa suko di tawagan ka na ang punerarya. Punerarya, paliog, ari ang rejoy mo to, nagkuhan ka ng plastic nga itom, di akot dito, putos ang kamot, di hayang mo to yung ng suko. Nagkuhan daw sa gabi, butang ko doon, papay, pagpapa, mo to, klaro, gini nga, sige sa bata. Tapit sa too. Oo. Okay. So ang mga ginikanan itaw nang inahan sa bata naka-identify dayon nga mauna tungod sa gisulot ni ining maong bata. Mga istorya nila kay tawagan na ide ko nung ginikanan dahil perting
pangitaan nila niya gidere kining lugar ko no day isunod ay kuno tani niya hapon naman tong agi na lang kuno. Oo. O sige, Ronico, salamat kayo sa ting apelido ni mo, Ronico. Labrador. Labador, oo. So, salamat kay ha, ikaw mo'y nakatrigger ani nga na-report sa barangay, gumikan kay imong iro may nakatangag atong tiil in town sa bata. Diwa, naningkamot na lang ko makapaybaw ko sa barangay kay kuan manggod murag sakit sa gununaon ba niya. Bisag ako taslakan kung makakita na nangako na lang jud ko kay namas kong lugar god. Oh, maogyod. At least na ang pagpakabana nimo, no? Salamat kayo sa imong pagpakabana ani. Dol-dol na sa inyong area. Unsa man ang lugar ada? Basurahan po na ninyo kay ngano do na may mga basura nga gipanlabay. Basura torne dili ko katong kinsa ni pero ang mga gisipti man namo kay bisag tanawon tong among lugar ito matan-aw man ami basura do ubanan ra ana. Okay. Wala may patakad labay-labay god kay kami god torne among panginabuhi mais na anad mig safety bitaw sa among gusbihanan bitaw. Okay. Kinamungahan ng among area gyud mo nga naanad mig pataka sa bisag tanawon nga among area walay mga bugaw nga makita des kon kay among isipte. Kay doon naman ko yung mga basura nga nakitaan dito. Unya, unsa man ni Ronico, kanang nakabantay mo na ay mag-standby diha nga mga batanon or mga lalaki nga naa diha? Gigamit nga suyupanan kuno ng lugar ha? Kanano ang torne, di ginaay kalimod, pero sa akong bahin na sad, kung sa inaana lang nga, ilam ng kalipay, di na sa kong hilabot. Ang nga pala kung taba nga, kung diri lang lugar na torne, sali kung wagi mga batanon nga inaana ka barumbado. Diri lang sa akong obserbar, lingon ako pikas, kaya ako dugay naman ko diri. Ako gini-obserbar, mga tao diri, una, amagay mga bisyo og sawa, kumutumbok ginsa, pero wala ko na makita nila nga bati og lihok. Sa inyong taga-inyo lang. Pero nakabantay lang ka nga naay mga mag-standby din ha nga mga batanon inana, no? Okay, nakita mo doon na may fuel, doon na may pusporo na nang lugar ha. Kining lugar dili na magsama kay usahay god kanang magsaka ang adlaw landong manggod. Oh, landong. Mo na nga daghang istanbayanan siya kay tungod sa kalandong. Oo, nya di lang ta magunong nagdaotan kay natural mo gin tao nga landong pasilong manggod. Oo. So ana sa magsilungan anang nay mangga, kasagaran. Oo. Oh. Okay. Naay mga kuan pod nga mga magmotor-motor nga mohunong anang lugar ha, inana. Ana ay kuan kanang modiskanso sila maglingkod-lingkod silang motor. Kung magikapoy siguro dito sa biyahe ba nga linaw mo gud napita god. So kanang manggahan mao na ilang hununganan. Oo. So kini ni ang imong anak, unsa man to imong tong anak to? Kisa unsa man nimo tong kanina tong babaeng usa nga pag birthday ko niya nakabantay siya nga murag dunay laing nga baho. Kamo diha sa duol. Kabantay mo. Di umigod kay diha mami sa gawas ng atuha kinilaging naghuman mig pangaon sa birthday niya wala gay mi kapangingon mo silingan kay tungod medyo apike kay mero kay kasagaran ko na ko birthday re magtapok kimi mga silingan kato kay apikin kay migo kay tungod sa bagyo ba nga mo pangita mais ra manggod. Medyo mingaw kami ran pamilyahan niya nakamatikod ni nga naay ning lutbo nga baho mo ton pasiga ko slider ngo may baho dito na gikan kay sigas lighter mo atong padong sa norte. Mo to masag man imahaw nagbalik mo tuwang lami nga kaghapon ang gispahan tong irong tangag lagi. Mga unsa to adlaw sir ninyo na tinahuan? Kuan. Pag Chinese New Year to? Martes. February 17, timuhoan nila. Niya nang pagka kay kini bata agi na missing naman kuno ni pizza 12 pa. Anang February 17 Chinese New Year mo pa inyong pagkabaho. Kanang 16, 15, 14 wa mo ka panimaho pa. 14 ang dili anang murag mga pizza 15 nga galing ko dos kay dugay mo kumatugod kay di kalimot minom-inom kog tuba niya. Maminaw mo sa guguhan ng inyong programa god usahay lagi kanang si Binsi tangingan kong mo program diyan mula pas ni hapit launa gani. Oh. So ate sige kay paminaw oh. So nya man nga samtang wa mi tanindang mais okay ra ko kanang dugay katok panog nami mais alas 11 matog dugay ko. So nanang panahon na kanang pizza 15, pizza 16 wa pa ka kapanimaho. Nanay panagsa ako matimahuan niya walang gikuha kay kinilaging magmingaw ng gabi ang hangin mura magkana di na kay muruhi dagod. Mura so magkamantay man ka kung bahong ilaga nga namatay ang ilaga, bahong mananap namatay ana. Lahi ang baho sa tao medyo lang igyod. Kamantay ka nga murag inana. Ang tod yun. Ang tod yun, oh. Ang tod. Oo. Pero kito pagka Chinese New Year na nakapanimaho mo pero murag di baliwa lang sa gyapon to ninyo hangtod nga ang imong iro na gyud may nakakuha sa tiil. Okay. Anang pagkuha ng baho niya, naminom ito ba mo itong nanood gani nanirado may gadget kay pagkin mag-isugag baho niya, tataw, nawara man, tumbalik ni kawas.
Sige, tanaw ako mga bata. Ako, di mo ko mo cellphone. Sige, tanaw sa mga missing. Nga mo ni, na missing kong 19 Tagaluray o na taga-planta nga 12 anyos. Mo ni, magdahog naman na dito dire di ay. Oo. O sige. So, oo. Kagabi, kaya nag-monitor mo ko sa program ni Benji Tangian. Nakadungog mo ko nga, gimbestigar ni Pulauro ang inahan mo to nga, pag-ingon nga, sige lang, kasamang Benji, kay karon taon among atong area, nama may spot, among atong crime scene. Ito nga, naniod ang gikogyo, pag observar ako nga nagdo nga motor, duda akong akong gibagat, gitawag ko nila nga gilabay, ko wala mo ko kita gini butang, pero tora dito babaw. So mo tapos naghanang tao diha kagabi nga nangita sa bata. Murag pista Mga pistang mga tao diha. Oh. Sus Ginoo ko. Naay tagalagyo ning abot dire, do na mga tagabuan ay gani. Nga nangabot din ha. Pastilan. Oo. So ato ka kuno ni kay kung nga suspect ni anha pa nang pagkahapon nagpasumangil pa pangita. May istorya di aman rin ang katong ning sulti dire ni ma'am, di aman dire mo siya gyud naka-sulti ana kay wa mo ko maris area gahapon kay mura na lakog nagkuan dito ba nga una ba nga apong ko dito niya kung tabunan tong tiil para masafety lasad. So ang tiil adto mo sus Ginoo ko. So imo lang pong hatag dito sa kapulisan. Wala ko mo tandog, iguran ng tabunan pag panahon na nga ang suko, una ato mga pulis niya akong giukban. Ito, balik ng sabon paglakaw nila, yun sila nga, sige lang, kaya mo nang balikon. Pag-abot na sa suko, mo to nga, yun asa dapita, among gipantamogas ispat, akong giukab nila ang kato akong gidaprog, mo to nakita na nila. Nga, pag gikuha na, pulis lain na sa taga-suko, dahil na ako magtrabaho, ngayon pag gani siya nga, why videohan ko, wala may manad na, sir. Amo lang na ribukar lang gud ba kay kamihan o wa gitong iro ambot lang kano sa pagkanamibaw o wa siguro ning asawa na ako masuroy diri mga hoy may makakita. Pero manimaho naman siya maayo tungod kay grabe naman kayo iyang pagkakuangod na sa state of decomposition so malagmit madisturbo na po maayo das baho. Inoon nga kuan man gud kita di man kay niingon nga kuan gud kanang silbi ningaw dili ingon nga daghan lang sakyanan kay gani may mga sakyanan nga mga mugbok barok inikabot sa unahan mo balik kay masungko man. Kay nalawag to sa unahan dot. O sige Jen, asa man tong nakakita suspect Jen, kuyawa no nga ni anak pa ang suspect mura pa og concern kunuhay niya. Nakaako pa pag-agbay sa inahan. Yes, Attorney Rufil, naara din po ang katong si Sir Naldo nga nakakita po gid siya arita din po. Nakakita po gid siya di ay sa suspect gahapon. So sir, una nimo nabantayan sa suspect sir sa DYHP ta sir live ta karon. Sa magapurong puro sa po ni abay sinahanari wa. Gapurong sir, unsa nga purong sir? Bro nga sa nina niya gakao siya wa. Ingon sa nina nga so tang inahan di agapon. Adi mo pasudlon sa mga pulis bawal kung palabtan paabot sa suko. Munto ni ari kambay kung kuan dia taga loob. Munto nga ada pita kay iya kunong kuano to. Sumusud pag gid unta dito siya sir. So di man pailabtan sa kuan kay suko mo una mo kuan na hikap. So tambay sa dana. O tabi na sinahan. Padaplin pag gid ay siya. Tapos na sinahan naraga ko na. Ingon nga. Di pa na mao day, wa day. Untor mo na mao ng bata. Ana ba niya? Sinawog nagikon ko ana niya ang inahan dito. Ana nga. Kung nagawa na tayo, di na ang idadog pisuhan na, may napatyon dito. Bayis maging gabuhat na, siya rin. Napatyon na naman kasi. Dari ka po, kung tanaw na ko, mga pagkit ko, ingon sinahan nga, kuhan nga, ang silas mo, pinghila ka sinahan, agway sa gapo, di pa tayo ka, pasiguro natin, mauna. So nagpaabot pag ito siya sir nga makuha po ang pating lawas. Paabot ito siya, kung may baway nga, ihang na, pag ingon ni itong mga bata nga, mao na sir, sibat niya siya, lakaw siya argo, mo tayo sundang banban. Pagkaibaw na nga, mao to ang 12 anyos na bata, nilakaw na po siya. Ibawan niyang now. Ingon sa bata, mangko mo ng bata, biya ng kumutana. Ingon man nga, mao na sir, mo to, lakaw siya dito, kulong dito. Uy, paranghid po sir. Mo to, ingon banban nga, mao na ya, si banban, isunod yung largo. Pagkabulo ng lakpan. So, gisundan siya sa mga tanod o mga polis? Banban lagi neto. Kasi banban sir? Intel, kung na magiging lagay, Intel ko na, kaya, kuhan, nasahin sa lamban ba? So, mao yun, isunod niya, mao na pa rin nakadakop niya. So, nauli na to siya sa ilaha, guru sir? Uli, dito mong takik mas laha. So, dire pagid, Attorney Rufil, doon na gidi ay mga nakakita pa,
nga dinhi pag dili ay ang suspect kagahapon. Nga matod pa niya Attorney Rufil nga maayong patyon ang nagbuhat pero sa iyahara di ay gikaon ra niya iyahang gisulti kay siya di ay ang nagbuhat. So Okay. daghan kaayo ang nianhi kagahapon din nga Attorney Rufil tungod sa maong pangitabo pero wala gid ingon nga dali-dali nga nakapasud dinhi sa area kay Dulhugo nya nagpaabot pa pod sila sa Soco. So mao na to nga na-confirm gid ay sa inahan pinaagi pod sa sinina og chinilas di ay Attorney Rufil nga nailhan ang si Crystal Joy Abartes nga siya gidto ang gibilin og higot dinhi sa may kalibunan Attorney Rufil. Okay, standby Jen. Balikan ti ka karon nga totoo Jen. Kuya wa suspek ha nagpa ana-ana pa sa area. Si Idol Twitter sa pika sa linya atong gi-check ron ang panimay. Niining maong biktima in town mga sukid di paminaw. Atong hatanagan og pagtagan ni mga orasa. Yes, Idol Twitter. DYHP. RMN Report. Yes, Attorney Rufil, live and direct mismo diri sa planta, poblasyon, ato Lado City, kung di Attorney Rufil, ato ang gianhi ang ginikanan atong 12 anyos nga bata nga nakaplaga na lang gyud nga wala na kinabuhi Attorney Rufil. Apan sa pagkakaroon Attorney Rufil, doon na pay kastorya ang kining inahan nga atong nasayran nga kaning anak pod Attorney Rufil. Ang kining amahan sa maong bata Attorney Rufil, ato ang nasayran nga wala dinhi sa pagkakaroon kay tungod na Okay, ditso na lang sa bata tweets. Yes, Attorney Rufil. Mo'y available nga to ma-interview. O, kuno kung basin nagkakuan siya. Karon Attorney Rufil ang kining iyahang apuhan Attorney Rufil karong taud-taod nga gikastorya pa pod aning bata Attorney Rufil. Atong storya na. Sa pagkakaroon magud Attorney Rufil naghilak ang kini 13 anyos pod nga maguwang pod ani nga maong bata Attorney Rufil. Doon na pa sila kastorya sa video call sa linya nga ilhapong parente Attorney Rufil. Sige lang. Ang bata lang atong kuno na Idol Tweety. So karon na ang haya dia Idol Tweety, na ang haya dia karon. Karon Attorney Rufil, wala man gud sila sa ilahang panimalay na sila dinhi sa may gawas nga bahin gyud Attorney Rufil kay medyo sudlonon gyud ni ang ilaha nya na sila diri sa hawanan karon nagtapok ang kining pamilya ug kabanay ani nga maong bata Attorney Rufil. Siniyas na sila Attorney Rufil nga taod-taod na makiginabi ra pod sila sa ato Karon kinaapa man sila sa ilahang silingan nga area Attorney Rufil. Hiwat na lang nato. Okay, gamay lang tweets ha. Ato sang huwato na tweets. Ato sang ipakita pagbalik ni nga nahitabo kagabi tanawa ang kanang kwandong, ang kanang audio kuno dong. Ipakita ato kuno ipabati dong. Ato nahitabo kagabi. Higala. O kana sige. Nakita na jud ang katong Okay. Mo na sa kagabi nahitabo. Crystal Joy Abarques nga taga Sitio Plan. Okay. Mo ni mahigala ang kagabi hato sige balikan dali. Standby Adult Tweety. Mo ni ang pagpangita kagabi. Okay, kuha kuno dong. Asa man ang audio ni dong? Audio. Okay, agamay lang kay mga higala ha. Okay, mo ni ang pagkakita Suko mga higala, naalisod ang mga kapulisan na to kay di pa abot man ang suko mga Okay, ato lang acknowledge yung mga higala ni mga video. Balmer mga higala. So makuha ng patayng lawas ni Crystal Joy Abarques. 12 anyos, grade 6 student sa Dakbayan sa Toledo. Ug naa sa diyang mga kabanay diri mga higala, yung mga mama na adri ang mama, mga kaliwat. So andako nga kuan mga higala nga ang kapatay aning Crystal Joy mga higala, iyahar po ding uyuan. Iyang uyuan. Mo ni kagabi ang kapatay ni no? Crystal Joy. So karon mga higala, iyang uyuan nadakpan na taon mga higala nga taga Luok mga higala di Barangay Bato. So kani iyang uyuan Mayor, subukay palandungon nga niluog na krimen nga itabo sa imong syudad, no? Bata ang biktima in town. O sa istoryas ginikanan diha nimo, Mayor? So karon ang mama sige lang gyud taw hilak sukad pa na dito sa crime scene. It's beyond recognition na. Sus, beyond recognition na gani oh. Mo ni hitabo ang mga higala. Kaya sa kay Morlin. Asa tong bata nga ano? Nato dito na nag-interview to. Ay pakwara motor. Bes. So mo ni mahigala pati hayaga kagabi dito sa area no?